Duha ka mga lalaking gilamigid sa kamatayon sa 19 anyos nga si Riami Tukmo gikuhaan og specimen alang sa DNA matching sa mga ebidensya na kuha sa kapolisan. Kiniisip ka bahin sa investigasyon aron matumbok kinsa gayud ang tinuod nga kriminal. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Nagkadiyang kasikas ang mitungag karon sa social media kalabot sa nahitabo ni Riami Tukmo. Ilabi na sa duha ka mga lalaking nagkaroon sa police custody tungod sa lahi nga magkasong giatubang. Una mao si Simeon Gabotero nga mibutyag nga gisugo siya sa pagpabaligya sa cellphone sa biktima diin iyang gitumbok si Roberto Gabison alias Insik kinsa hugot nga mihimakak sa pasangil. Kining tanan ang mahatagan o katinawan pinaagi sa scientific process nga gihimo karon sa Cebu City Police Office ang forensic examination. Scientific evidence is beyond question, no? Once proven nga naa kay DNA dito nga sa crime scene, then it's very difficult to refute. Samtang masaligon ang kadagkuan sa Police Regional Office 7 nga nahasubay sa saktong proseso ang malakang sa Cebu City Police Office sa pagtumok sa tinuod nga kriminal. Nanawagan ang PRO 7 sa mga tao nga inay sa social media magpabuhagay sa ilang nasayran sa nahitabo didto na kini diretso sa mga tinugyanan sa balaod. If you have solid pieces of evidence nga makatabang sa investigasyon, ang among hangyo is muduol sa Cebu City Police Office para mahatag ang impormasyon, no? Wa na mulawat og pamahayag ang duha ka mga dinakpan mahitungod sa isyo. Kay nung duman nga napalgang patay o gisulod sa karton si Riami Tukmo o gilabay daplin sa karsada sa barangay Tisa. Kauban si Ron Prado, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.